Imong anak na sila blood na ay loan sa mo 150,000. Patay, uy. Unya ikaw iyang gihimo nga contact person. Bahala niya, uy. Ha? Gani sila blood, asa ni karon? Ambot lang. Ano milak man nga mangutana lang man ko ma'am. Tawagin daw wiwi si Lablab wiwi. Si Lablab ay utang 150. Parang nangutang. Ali ma'am, tanawa to dito, picture lang to ninyo. Sila lang utana. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may hapon. Ikaw si Gloria Makanta? Ay ma'am, igunsa nimo ni sila Blab? Ginakusgang anak. So ma'am, taga bangko mi. Imong anak na sila Blab na ay loan sa mo 150,000. Patay, uy. Unya ikaw iyang gihimo nga contact person. Bahala niya, uy. Ha? Ma'am, gani sila Blab, asa ni karon? Ambot lang. Ano mihilak man ka, mangutana ka man ko. Gato ka na mo dire kay di naman na mo siya makontak. Hindi ka mo makontak ninyo siya. Makontak pa ninyo siya, ma'am? Ano mihilak man nga mangutana lang man ko, ma'am. Kung unya ma'am ka nang mamalihog lang unta mi sa iya ha. Iyang obligasyon sa mo ayan untang pabayaran. Oh, nabuang lang ang muhilat na ano. Ali good ma'am, na ako ipakita sa imo ha. Hatag na ni sa iya ha nga kuan ha. Iyang record. Ayan, sige gilak nangutana lang man ko. Tara ma'am, atong tanawon ma'am. Palil kung hatag sa iya ani, ipakita. Tawagin daw wiwi si Lablab wiwi. Ali, sa daon niya na to eh. Sige lang ma'am, isend lang to sa iya ha. Tara. Si Lablab ay utang 150. Ano nangutang? Masige, gamit po niyang kwarta ma'am. Wala po ta kabalo. Ali ma'am, tanawa to dito. Picture lang to ninyo. Sila lang utanaw. Ha? Dili, apil man ka ani. Kay ikaw biya niyang gihimo nga contact person ani. Mo ganing ikaw mong giadto. Igo lang man ninyo tanawon. Ya, picture igang ha. Naka cellphone no. Oh, picturean lang. Picturean lang to ninyo ha. Tara ma'am, ali. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo'y Surprise! Maligayang ating sayang ka naman. Happy birthday to you. Hindi na may pagpalay. Happy birthday, ma'am! Inak yung kwa kinakong tinuod ay utang. Inak ko na na, ikaw na mo pagbayan. Ma, sugo ra ba sa imong anak ha? Ma'am, mayong hapon sa tanan. Before din magsugod, ma'am, magpaila-ila sa ni. So, ma'am, ako dai si James, ako dai si Albert, ako kung kauban si James. So, kami di ay stop sa Amigos Flower Shop. Og naami diri karon, ma'am, para ihatod ning sorpresa para sa imong ika-60th birthday. So, ma'am, kay birthday man nimo, kantahan ka namo pag-usab og happy birthday ha. Palayo pa. Palayo. So ma'am, happy birthday. Pag-wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila ini guman og wish. Ang akong pangandoy nagpabutol pa ko sa umang katuigan, tagaan o mahilawas akong mga anak, pinakaisuan na sila sa lain. Kuan lugar. Salamat po nila ni Lablab ni Ayay. Ba't ulay maiyaw na ako. Ba't yan tao ko nila sa ikarahinta. Diyos na ako. Salamat po akong mga anak.
Wala da mga ning abot ni sa akong pagkasagintaan niyo. Ako lang. Kato lang, ma'am. Okay, ma'am. Tayo pa ang kandila. Yehey! Happy birthday, ma'am! Ang duda nga nag-surprise sa imo. Si Lablab. Si Lablab? Isa ba, Jod? Ay. Si Ay. Irene. So, ma'am, nasa lang message para sa imo, ha? Ako ang basahon, ha? Ma'am, ingon nila, to my mama, happy 60th birthday. Thank you, God. Binigay niyo sa amin ang pinakamasipag at pinakamabait na nanay. Sa amin na magkakapatid, ngayon 68 na siya, bigyan niyo po siya ng mahabang buhay para makasama namin. Salamat sa lahat, ma, sa pag-alaga sa mga anak ko. Ikaw yung naging ina nila since pinanganak ko. Kahit nasa malayo ako at more than 4 years na di nakauwi, lagi nyo isipin para sa inyo lahat na ito. Kaya ako nagsumikap dito sa Hong Kong. Para sa mga pangarap natin, maging healthy lang kayo dyan. Lahat, masaya na ako. Lalo na ang mga bata. Ma, utang ko sa inyo ang buhay ko. Kung wala kayo, wala rin ako. Kami dito babawi ako sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo ni Tata. Maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo sa amin. Sa kunting sorpresa, sana napasaya ko kayo. Pasensya na di ako makauwi kasi kakastart ko lang mag-work. Soon magkikita at magkakasama ko rin kayo lahat. Miss ko na kayo. I love you, Mainday, from Love Love. So mama, ito ilang message para sa imong birthday wish para sa imong pinanggang asawa. Ang akong wish na papupunta siya sa lain pang taas nga katuigan nga mag-uban kaming duha. Magmamahalan kaming dalawa. Wala birthday kiss si ma'am dia, birthday kiss. Birthday kiss. Birthday Wag na. kiss. Ha? Wag na. Anong dili man sir? Sige na. May iba naman ako. Ay, sige sir, ali, birthday kiss eh, birthday kiss. Ha? Kaisa lang. Okay, so. Kiss mo sir. Tapos mga kinabuhi si mama kay ano sa kwan kay wala ko yung buhat kung wala siya kay ay hilang Sige lang, ihilak lang guna, normal lang mana. Kana mo na anak sa manduwa. Wala naging duwa. So kato lang. So ma'am, ikaw ma'am, usay masulti nimo sa imong anak nga ihakang gi-surprise karon. Magpasalamat ko ni Ibaba lang nila. Lablab nga wala ako nagdahom nga maingon ani nga naay regalo niya sa ako kay nanawag siya kahapon ingon man siya nga ma birthday nimo may kung dili ko magpa-birthday love niya ako magpa-birthday ko magtitinta wala dam nga ning abot ni sa akong kinabuhi ingon ani sukad pag bata pa ko kanto nagsaysinta karon pa jud na tagamtaman ako ingon ani kalipay na ako gihatag sa akong anak. Makintuwa siya sa layo na kunahuna siya sa kuha. Magpasalamat ko ni Lablab. Nakahila ko ganina kay wala ko nagdam nga. Abi na akong utang na ba. Kada ko na anang utanga. Dili day tinuod. Anak lang. Kato lang ma'am. Okay ma'am, once again, happy birthday. So ma'am, Puso amal na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga
mga pamilya. Ang Bigos Flower Shop lang doon lang.